Sa'yo doon mo mata deh. Ulo sa kan. Ito imong tutukan wala pa ito. Dusi na to eh. Pag mata talaga nako, dusi tang size wala gyud. Ano ka to? Kag medya oras. Dusi naman to. Libre sa kayo. Libre sa kayo. Abisin guys. Bago na dating. Wala. Bigyan buwan ba? Bugom na dating. Live day? Audi day live day? Live. Amaram gapon yun. Pero ko anra kang ini terang tahu. Limited edition deh. Tis. Nama tinggal? Sige. Ano? Sige. Bisa? Ha? So guys, nada mi karon diri sa Basilan guys. Ikaw na eh. Ha? Nag-ready ka? Nag-ready? Oh, sa may muntag yung tanan no. So karon manukar may padong sa ano padong up? Ha? Ano manukar? Ambot mo eh. Manukar may sa guys ano. So happy pista day. Bugu City. Happy pista. May pista siya. Pista, pista no, may pista din gaw. Kamu ha? May kaon dito. Balik. Sa Stephen mo Daniel. Ha? Sa Stephen mo dia. Suro guru, padud ungin na ba yung magtukar no? Loh. Ah, Uli uli. ka pa nga nakapatingin man. Kuya Melbourne. So amo ipakita sa inyo niyang hapon niya og unsa katong imong request sa kon to mga finished product ni Master Pacomio. Pakita na mo sa inyo niyang gabi anang nanay mga lights ang finished product ni Master Pacomio sa katong kon arko nga contest diri sa Nag-champion ta. champion na sambag no. Oh, champion tayo. Kita na mo sa inyo niya Kuya Melbourne. Bye-bye. Muro terus langit daw nang. Langit. Kumusta si Roljan Master? Hapon sa tanda no. How? Time check 4:24. Karon manukar mi sa kuan UDAB. United Drummers Association of Bugu. Back to basic ang mga boys. Ano ba pick up? Oh, shout out. Ah, di usum tukar gaw. Dito na sir. Di. Ikaw! Kay balay. Are guru, bot sabi ko ba? Assistant mo din bilang. Oh. What's up? Go! Oh!
hi. Tinakoy, kapoy naman. Kuya Melbourne, mo na giusa sa gidesign na ni Sir Pacumio Kuya Melbourne. O pakita sa mga Kuya Melbourne ha. Karon Kuya Melbourne, madumi sa ikaduha nga design na ni Sir Kuya Melbourne. Ganiya ka to, ganiya itong gipakita sa mo ha. Okay, kuha na siya. Ito ay ka 5th place sa ilang art contest decoration. Kani Kuya Melbourne, mo na ikaduha. Kani na sir, kani. Dahil ang mga puso dire. Ano? Kanino mo ni sa barangay Sudlunon? Sana sa design na ni Master Pacums. Wala siya ka place dito sa Kimalasan. Mga ni siya champion sa lang art making contest no, kay Melbourne. Wala gama sa taguma ni Mr. Juan, Master Pacums. Busy highway. Gwapa sa bugo. Ano siya? Ano siya Master Melbourne? Ano siya champion? Nataot lang. Ay! Sama ko to siyang tanan karong adlaw no? Si highway. Plano mi ko na mo. Si highway ba? Oh, Gawdar. Si highway. Hello. Hey, Sama ko siya tanan karong adlaw no? So, see you on my next video. So please don't forget to like, share, and subscribe. O namin suggestion, comment. That's all for today. Bye-bye!